For today's video, ana yung request, magpalot na ta para masamot tag gwapo. Kauli man ako ang utol gabi. Mga binitig maintenance ako sa kong ulo kay ulo to magpalot sa mga barbero kay landinganan mo nag plano atong luyo. Bayot lang kan. Walay ani mo ni legit nga tinupian kay walay diri kay dala man ni kaligo. Walay kabit-kabir. Gwapo na, gwapo. Pero alag tutuki kay ma-inlove mo. Ah! Lood.